Naglibog ang mga vendor sa ilang hukom kung dawaton ang gitanyag sa principal sa eskwelahan nga consignment human giguba ang gambalay nga ilang ginaakupa sa dugay nga panahon. Human sa paragsabot nga gihimo Oktubre 17 sa buntag at ubangan sa opisyal sa DepEd, sagol ang reaksyon sa mga vendors paggawas sa eskwelahan. Ang iya lang gusto mahitabo na consignment nya sa 15 ka buok everyday tatlo ka tao lang pasudlon. Kahibuluan, nga unang nagreklamo ang 18 ka vendors human sumala pa sila, gipahawa sa ilang pwesto o nya gipaguba ang building kung asa sila nagapwesto tungod kulob ang ilang kaldero. Ang gusto sa principal nga sila mag-consignment nga wala usab nila nagustuhan. Hangtod nakaabot sila sa brigada sa ilang reklamo. Nagalaom sila nga pabalikon sa pagtinda apan ang gitanyag sa principal nga solusyon mao ang consignment. Samtang ang School PTA President nga si Samir Bantigan gihasulan usab sa problema og naluoy sa mga vendors. Mao nga nagpasalamat sa presensya sa taga DepEd. Kung pagpatukod lang sa building para sa vendors nato, makatabang man na o kayuhan man na. So dali lang man na siya pangitaan og pamaagi kung magkasinabtanay ang school o ang SPTA. Sa karon, nagaduha-duha pa ang mga vendors kon muuyon nga sa matag adlaw tulo lang kanila ang tugutan nga makatinda sulod sa eskwelahan. In the heart of changing life, kini si Ver Jason, Brigada News.